unsaon nga kita makabaton sa perfection at tubangan sa Ginoo sa atong mga sala ba? Nga sa mata sa Ginoo, zero na gid ang paglantaw sa mga sala sa atoa sa Ginoo bisan pag naapa kita sa kalibutan. Yes, makasala pa kita again, pero sa tubangan sa Ginoo, kana nga mga sala iyang i-erase tanan-tanan. Ug sa mata niya, perfect na kita. Nabana sa Bible mga igsoon nga topic diri sa kalibutan pwede kita ma-perfect forever. Na diri sa Hebrews chapter 10 verse 1. For the law having a shadow of the good things to come, and not the very image of the things can never, with the same sacrifices which they offer continually, year by year, make those who approach perfect. Ang balaod daw kuno, ang sacrificial law sa unang panahon, usa lang ka shadow. Dili gid siya mo'y tinuod nga substance. Shadow lamang siya sa butang nga moabot. Ang butang nga moabot mo si Jesus. Ang sacrificial law o si Jesus, pareha sila. Ang sacrificial law, gatabon sa sala, pero si Kristo labaw, kay erase sa sala. Now, pero kining sacrificial law sa Old Testament, shadow lamang. Dili gid mao ang image nga atong ginapaabot. Kining sacrificial law, dili siya maka-perfect sa sala sa mga tao. Dili maka-perfect ba sa heart sa tao, sa mata sa Ginoo. Bisan pag taga-tuig sila, continually gid sila nga gahalad sa Ginoo, pero ang mga tao nga gahalad sa Ginoo, still dili perfect at tubangan sa Ginoo. So, ang mga halad daw sa unang panahon, kini mga baka, karnero, dili siya maka-perfect sa mga tao nga mamuduol sa Ginoo. Dili magkahilo sa tanan nga sala ba. Busa ginabuhat nila sa unang panahon year by year. Kabalo mo sa unang panahon mga igsoon, taga-tuig halad sila baka sa Ginoo, itabon sa ilang mga sala, pero never gid maka-perfect. Busa ang Ginoo naghatag og pamaagi. Hebrews 10:2, for then would they not have ceased to be offered, for the worshippers, once purified, would have had no more consciousness of sins. Kung maka-erase pa lang unta to sa mga sala nila, muhunong na unta sila sa ilahang mga offering. Kas-ar lang unta sila dapat mag-offer. Pero, naapamangyod ang kanang consciousness sa sala. Verse 3, but in those sacrifices there is a reminder of sins every year. Pero matag tuig, katabi itong mga halad nito nga baka, karnero, taga-tuig, nagyapoy reminder sa ilang mga sala. Labi ito mga baka, taga-tuig man ng baka, na reminder sa sala. Kaya dapat man nga mag-offer na pod. 2021 offer, pagka 2022 offer na pod. Dili gid siya maka-perfect. There is always reminder of sin every year. Nganong na may reminder? Verse 4, for it is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins. Ngano imposible gid kayo. Pinagi sa dugo sa goat, pinagi sa dugo sa baka, mahinluan ang mga sala. So paikay no? Sa unang panahon ba? Taga-tuig sila sige halad ug hayop. Padugo jud, padugo. Actually kana padugo bitaw ni pag makabalay bitaw mo. Sa una ra man ang panahon oy. Sa unang panahon anay padugo. Padugo sa ilang mga sala. Karon lang is high-tech lang. Pag makapalit og sakyanan, padugo. Pag makapalit og motor, padugo. Pag makapalit og kanang balay, padugo. Actually, mga isuon, ang padugo nga atong kinahanglan, padugo ni Kristo Jesus sa cross, maulang to. Ang atong need for safety, for deliverance, ang blood ni Jesus Christ. Verse 5, therefore, when He come into the world, He said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me. In burnt offerings and sacrifices for sin, you had no pleasure. Then I said, behold, I have come. In the volume of the book, it is written of me to do your will, O God. Ingon ni Kristo, Amahan, wala ka mahimuot sa sakripisyo sa mga offering sa mga hayop, pero ikaw ga-prepare sa ako ag body. Kining body nga sama ani. Di ba si Kristo nagpakatao man siya? Aron siya makabaton og flesh og blood, aron iyahang ma-offer ngadto sa Ginoo. Wala siya in burnt offerings and sacrifices for sin you had no pleasure. Walay kalipay ang Ginoo sa burnt offerings o sa sacrifices. Ngano man, naman ka po remembrance sa sala gihapon anang mga halad sa mga hayop. Busa ingon ni Kristo, behold, I have come. Si Kristo ni abot. Sumala sa giingon sa Old Testament. Abi no, ang Old Testament gasuwat about kay Jesus. Behold, I have come. In the volume of the book, it is written of me. Ang Old Testament, gisuwat na, ga-refer ka Jesus Christ. Labi na ng Leviticus, Numbers, Exodus, Deuteronomy, Genesis, writing na about ka Jesus. Pero, of course, shadow pa ni mga butang hitabo sa Old Testament.
Jesus Christ come to do the will of the Father. Verse 8. Previously saying, sacrifice and offering, burnt offerings, and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law. Verse 9. Then he said, Behold, I have come to do your will, O God. He take away the first that he may establish the second. Okay. Gikuha ni Kristo ang karaan, ang una nga tugon, o gi-establish niya ang ikaduha nga tugon. Actually, mga igsuon, ang una magud nga tugon, dili kompleto, dili maka-perfect sa tao. Busa, giilisan og bag-o nga tugon. Busa bitaw kung magbase bitaw ta sa kaluwasan, dili kita magbase sa bag-o nga tugon, kay gipaklaro diri unsaon kita maluwas. Pinaagi lamang sa dugo ni Kristo. Dili pinaagi sa mga halad dito sa unang panahon. Kaya igor man ito mutabon sa sala. Ang dugo ni Kristo, mo erase gyud sa mga sala. Ingon diri sa verse 4. It is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins. Dili gid maka-take away sa sins ang mga blood sa bulls. Verse 10. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Abi ninyo, pinaagian ng desisyon ni Kristo nga niani siya sa kalibutan para mamatay sa atua. Kita gilahi sa Ginoo, gisanctify kita sa Ginoo. Pinaagi sa iyang offering, sa iyang lawas ni Kristo Jesus once and for all. Kung sa una mga igsuon, taga-tuig sila ga-offer og halad sa Ginoo karon kas-an na lang, halad ni Jesus lang. Verse 11. And every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices which can never take away sins. Abi mo sa Old Testament mga igsuon, ang mga pari gatindog matag adlaw dito sa temple. Wala sila lingkuranan. Kabalo mo, nganong wala lingkuranan? Kisige sila trabaho. Halad. Wala sila time nga mag-relax diadto. Pero katong ilang mga halad, never take away sins. Dili gid makatangtang sa mga sala. Paita na ba? Siya gagahalad para sa sala. Burnt offering, sin offering, pero di gid maka-erase sa sala. Verse 12. But this man, after he had offered one sacrifice for sins, forever sat down at the right hand of God. Pero kini nga man, si Jesus, human nga siya makahalad sa isa ka sakripisyo sa sala, iyang body. Nilingkod siya sa tuong trono sa Ginoo. Nganong nilingkod man si Kristo? Ngano? Human naman iyang trabaho. Nilingkod siya sa langit sa tuong trono, human na iyang trabaho sa paghalad. Salungat kay sa mga pari sa kalibutan atong Old Testament, ngano man, human nilag halad, nagsige pa sa tindog, sacrifice, taga-tuig, taga-adlaw, walay hunong. Ngano man, dili man maka-erase sa sala ang halad sa mga mananap, ang dugo sa mananap. Pero ang dugo ni Jesus, mo erase man sa tanang mga sala. Mao na mga igsuon nga humanyag halad sa iyang dugo dito sa cross, nilingkod siya sa tuong trono sa Amahan. Natsada kaayo no? Isa lang ka sakripisyo. Effective na once and for all. Abi mo, bisan pag nataw ka karon, naka sa 2022. Si Kristo dugay ra namatay. Aturang 30 AD. Karon 2022 na AD. Pero effective gyapon ang blood ni Jesus. Ngano man, ang offering ni Jesus is offering once and for all time. Ato ta sa verse 10. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Isa lang, no? Offering. Masanctify na ang tanan nga mga tao for all time. Tumasahan sa verse 14. For by one offering, He has perfected forever those who are being sanctified. May isa mo na gani. Pinaagi sa usalang kahalad ni Kristo. Ma-perfect na ang tanan nga mga tao katong ginasanctify sa Ginoo. Ginaseparate sa Ginoo pinagi sa iyang dugo. Ginaseparate ba ka sa Ginoo pinagi sa iyang dugo? Kung ikaw ka na, perfect na ka forever. Sa mata sa Ginoo, ang imong sins, gibayran na, past, present, future, pinagi sa dugo ni Kristo Jesus. Perfected forever. Lisod kini dawaton sa uban. Gahuna-huna sila, ayha lang sila ma-perfect kung sila maadto na sa langit. Ayha lang ma-erase ang ilang tanan nga mga sins kung na sila sa langit. Wrong. Ang Bible gasulti For by one offering, isa lang ka-offering ha? He has perfected. This is present perfect tense. Meaning, ang grammar gasulti nga ang pagka-perfect nila is nahitabo na sa una
gahitabo karon o gahitabo pagid hangtod sa hangtod. Ang tanan nga sala nimo, past, present, future, nahinluan na sa dugo ni Kristo Jesus. Mo na mga igsuon nga siguro jud ka nga malangit ka kung mamatay ka, nganuman sa mata sa Ginoo perfect na ka tungod sa pag-agas, tungod sa paghinlo sa dugo ni Kristo Jesus. Effective kaayo once and for all time. Dili pareha sa mga dugo sa mga animals nga kinahanglan adlaw taga-tuig sige laghalad nganuman kay dili makaere sa sala ang mga dugo sa animals kung dili mo tabon lamang. So, balikon ko ha. For by one offering, He has perfected forever those who are being sanctified. Wow! Dako ako makasasala. Taga-adlaw kay taga-pakasala. Pero sa mata sa Ginoo, we are perfected forever. Gihinluan na ang atong mga sala ni Kristo Jesus. Past, present, future, perfected forever. Kaya ang iyang halad, effective. Kas-alang halad, pero effective once and for all. Mao na mga igsoon. Nainang utanas ko ba? Pastor, siguro pastor, sa unang panahon, ang makahinlo sa atong sala, ang dugo ni Jesus. Pero wala na may dugo ni Jesus karon. Ang magkahinlo sa atong sala, bautismo na sa tubig. Wrong mga igsoon. Until this time, ang magkahinlo sa atong sala, ang blood lang ni Jesus. Dili ang tubig sa sapa. Ngano man, kay ang blood ni Jesus is effective siya once and for all lagi. Balik-balik ko na ko ha. By that we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Once for all, isa lang ka-offering sa iyong body ni agas ang dugo. Kita gi-sanctify, perfect na sa Ginoo once for all. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, si Kristo ga-offer siya isa ka sacrifice effective forever. Sat down at the right hand of God. Mga igsuon, ikaw, nagduha-duha ba kasi mong kaluwasan? Dawat ka Jesus, tuo ka Jesus Christ. Pag mutuo kag mudawat ka niya, magrepent ka sa imong sala, mga igsuon, ang dugo ni Kristo, muhinlo sa imong kasing-kasing, pasayloon ka sa Ginoo, past, present, future ni mga sala, perfect na ka forever. Wala kay kahadlukan pa kamatayon. Nganuman, di naman kapaninglan sa Ginoo. Tungod kay sa mata sa Ginoo mga igsuon, ang imong mga sala, yan namang gisilutan dito sa krus. Si Kristo na ang gisilutan, puli kanimo. Ikaw, dili na angay silutan pa. Humana ang silot dito sa krus. Kita ha, siguro na kita nga luwas. Kita nga na Jesus atong kasing-kasing. Ha? Siguro tang luwas. Nganuman, ang blood ni Jesus, gahinlo sa atong kasing-kasing. Once for all. Perfected forever na kita. Kung makasala ta, bunalan ta sa Ginoo. Bunal-bunalan ta niya sa Ginoo, labi na dako imong sala, bunalan ka sa Ginoo. Pero dili niya tangtangon ang ato ang kaluwasan. Naara gyapon ang kaluwasan. Bunalan na kanya. Isip usa ka amahan mabunal sa anak kung makasala. Pero dili walaon ang apelyido, dili walaon ang atong pagkainanak sa Ginoo. Hebrews 12, tanawa ha. My son, do not despise the chastening of the Lord, nor be discouraged when you are rebuked. Anak, ayaw kagool, ayaw pag-i-despise ang pagbunal sa Ginoo, ay ka-discourage kung bunal-bunalan ka sa Ginoo. For whom the Lord loves, He chastens. Kay si bisan kinsa nga iyang gihigugma, iyang ginabunalan. And scourges every son whom He receives. O gabunal sa matag anak nga iyang ginadawat. Anak ra gihapon, Pero bunalan lang. Pag makasala, anak ra gihapon ang termo. Sons gihapon, Pero ginabunalan lang. Unsay purpose nga nung kita bunalan? Hebrews 12:11. Now no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward, it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Yung sa pulong sa Ginoo, ha? Walay pagbunal nga malipay-lipay ka. Tsadaha sa bunal, wala. Painful gina siya, pero human nga ikaw bunal-bunalan sa Ginoo, disiplinaon sa Ginoo, mamunga ikaw og bunga sa pagkamatarong. Mabutan na rin ka. Pero wala gisultiha nga bunalan ka nga mawala imong kaluwasan, wala. Dili mawala ang kaluwasan. Naara gyapon ka na. Pero kung makasala ka, bunal-bunalan na ka sa Ginoo, disiplinaon ka sa Ginoo para magbag-o ka. Tagaan kag sakit, tagaan kag hilana, tagaan ka og problema sa kwarta, gubot ang pamilya. Kay ngano, giuna nimo ang kalibutan kaysa ang Ginoo. Para malangit ta, blood lang ni Jesus ang atong kinahanglan. Dili ang padugo-dugo sa bariya. Hebrews 10. Ang sa ingon sa Bible? By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Sa pag-offer ni Jesus sa iyahang body, igawas ang dugo, kato enough once for all. Dayon, sa verse 12, this man,
after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand of God. Ni-offer siya isa ka-offering, ang effective is forever. Apil ang 2022 people maka-benefit sa blood ni Jesus, bisag sauna lang to nahitabo. By faith, maangkon nimo ang effectivity sa blood ni Jesus. Basta mo tuog ka nga pinaagi lamang sa dugo ni Kristo, kita mahinluan sa itong mga sala. Mga igsoon, mahinluan kita sa itong mga sala. By faith. Ha? Dili mo kinahanglan nga mukha kagkabo. Lord, isod rin blood ni Jesus para akong iligo sa kong kaugalingon. Wrong. Very wrong. Ang atong need is faith. Lord, I believe in you. Pag mutuo ka, yes, hinluan ka sa dugo ni Kristo Jesus. Spiritual. Ang sin, spiritual. Mahinluan mo na sa tubig nga physical. Wrong. So, dapat mutuo ka nga si Kristo, imong Dios, ug imong manluwas. Puyo sa imong kasing-kasing. Mark 16:16. Gabasag Mark 16:16. Okay. Papaano ka maimperno sa Mark 16:16? Ingon sa Mark 16:16, ang magpabautismo ug magtuo maluwas. Apan ang dili mo tuo, hukman sa silot. O, di ba? O, papaano ka hukman sa silot kung di ka mo tuo? Meaning, ang kaluwasan gyud is naa sa pagtuo. Wala gisulti diha oy nga ang di magpabautismo hukman sa silot. Ha? Ang ingon, ang dili mo tuo hukman sa silot. Meaning, kung ma-fail kag pagtuo sa Ginoo, ma-imperno jud ka. Pero ma-fail kag pagbabautismo, bisan pag ma-fail ka, kung mutuo ka sa Ginoo, malangit ka. Mo na sakto nga pag-explain ni ana. Ha? No? Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mo tuo, mahinukman sa silot. O sa baton parang ang dili mahinukman sa silot, mutuo. So dili pinagi sa bautismo, dili pagtuo lang yun. Kung ma-fail mong bautismo, pero naakay pagtuo sa Ginoo, luwas ka. Example, katong nasa cross, pinagi sa pagtuo. Kung ikaw Ginoo, luwas sa imong kaugalingon, apila kami. Unsay tubag sa isa? Ayo pag ingon ana, makasasala kita. Pero kini siya inosente walay sala, ingon niya, Ginoo, kung moadto ka sa imong gingharian, hinumdumi ako. Unsay tubag ni Jesus? Sapagkat tinuod sultan ko ikaw karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Luwas. Wala na niingon si Kristo. Naog diha pabautismo sa kay kulang ng pagtuo. Dapat bautismo pagtuo, duha gyud. Bautismo pagtuo. Naingon ba wala? Wala. Pagkadungog niya, mituog ang tao, Ginoo, hinumdumi in taon ako. Nagrepent. Ngayon kita nga ilansang kay nakitay sala o repentance naman kadto. Nagrepent, nagtuo, hinumdumi in taon ako, nagtuo. O di, karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Bayan mga dispensation, lahi may dispensation sa unang panahon. Wrong kay mo Abi ninyo mga igsuon, tanang dispensation, ang kaluwasan pinaagi lang gid sa pagtuo. Panahon ni Abraham, wala pa'y balaod. Si Abraham, ingon pa sa Genesis chapter 15 verse 6. And Abraham believed in God, and it is accounted to him for righteousness. Ug si Abraham ituo sa Dios, ug giisip kadto kaniya nga pagkamatarong. Pagtuo, gimatarong siya sa Ginoo. O gi-quote ka na ni Pablo ha? Paano sa grace period? Gi-quote ni Pablo sa Romans chapter 4 verse 1 to 5. Ha? Unsa may ato ikasulti may tungod sa atong amahan nga si Abraham. Kung namatarong pa si Abraham pinaagi sa pagbuhat og maayo. Naunta siya pa si Garbo apan dili atubangan sa Dios, atubangan lang sa mga tao. Pero unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo? Si Abraham mituo sa Dios ug kana giisip kaniya nga pagkamatarong. Si Abraham mituo lang ug kadto giisip kaniya nga pagkamatarong. Maingon na sad mo. Nga na mangunagon pero sa lain nga dispensasyon nagi bautismo sultin ko kamo again, ang Romans is dispensation sa grasya. Gisulti ni Paul pinagi lang sa pagtuo. Romans 3:28. Therefore we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. Kita nag-conclude nga ang tao ginamatarong, gihinluan sa sala, gideclare nga righteous, pinagi lang sa pagtuo, pinagawas sa buhat sa balaod. Pinagawas, meaning way labot. Kung ako na diri, na isa ka tao, gawas diri, wala kay labot. Gawas sa balay, wala kay labot. Ang kinahanglan, ako lang. Maabot ni. Ang kinahanglan para matarungon kita, pagtuo lang. Pagtuo lang. Ipagawas ang buhat sa balaod. Naluwas kita, pinagi sa pagtuo. Kini dili sa inyong kaugalingon. Kung sa kaugalingon, ligo-ligo do sa pa. Hatag sa Dios ang grasya, ang kaluwasan. Once magrepent ka,
Once mo tuo ka, madawat nimo ang kaluwasan. Dili pinagi sa buhat aron walay bisan kinsa magpasigarbo. Atong basa ng Romans chapter 4. Kining Roma, panahon kini sa grasya. Kinsa nagsuwat si Pablo. Yang gihimo nga example nga maluwas kita pinaagi sa pagtuo si Abraham. Verse 3. For what does the scripture say? Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. O si Abraham na matarong before pa sa balaod. Nya mayngon mo, sa balaod nga time, kinahanglan gyud magbuhat og maayo para maluwas. Wrong. Sa balaod nga time, ang kinahanglan para maluwas kita, pinaagi lang sa pagtuo. Example si David. Verse 6, just as David. David, gi-example ni Paul. Si Paul, taga-grasya. Iyang gi-example si David, taga-balaod nga dispensation. Just as David also describes the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from works. Ang Ginoo gahatag og righteousness apart from works. Apart, why labot ang works sa righteousness. Ay works ba? Deeds of the law. Pag mutuo ka sa Ginoo, isa man ni kalinya. Verse chapter 4, Romans 4, 1-6. Pag mutuo sa Ginoo kinasing-kasing, automatically tagaan ka sa Ginoo pagkamatarong nga gasa gikan sa Ginoo apart from works. Actually ang Ginoo wala mo anhi para sa matarong, ang Dios ni anhi para sa makasasala. Ang tawo nga walay sakit wala nang ginahanlag doktor, ang tawo ra nga naay sakit mo nang ginahanlag doktor. Love ka sa Ginoo. Ang pagtuo nga makaluwas, ang buhi nga pagtuo. Ang pagtuo nga buhi dili patay, ang pagtuo nga buhi dili demonic, ang pagtuo nga kakaya mabuhat og maayo mao ni makaluwas. Pero ang problema ani na mga tao nga gatuo daw sila sa Ginoo pero walay changes sa life. Di na luwas. Ang pagtuo nga makaluwas kanang pagtuo nga tinuod nga musud ang Holy Spirit, pagsud i-change dayon kaniya sa imong kasing-kasing, mamunga dayon ka og maayo nga buhat. Mao ni pagtuo nga makaluwas, ha? So diha lang ta kutob mga igsoon.